Kapin 25 million pesos nga kantidad sa farm machineries ang gitunol ngadto sa MNLF Communities nga mag-uuma gikan sa pipila ka mga probinsya sa Mindanao atol sa gipaygayong MNLF Transformation Program Ceremony sa General Santos City. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gipangunahan mismo ni Secretary Carlito Galvez sa Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity ang pagtunol sa pipila ka mga farm machinery ngadto sa mga mag-uuma. Ang maong mga mag-uuma nalakip sa 11 ka Moro National Liberation Front o MNLF Communities sa Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur, North Cotabato, Sultan Kudarat ug Sarangani. Kini atol sa MNLF Transformation Program Ceremony nga gipaygayon sa General Santos City adlawng Martes. Gilangkuban sa 8 ka tractors, 6 ka combined rice harvester ug 1 ka corn sheller ang maong mga ekipo. Mukantidad kini tanan sa 25 million pesos. Matud ni Secretary Galvez, kabahin kini sa Peace Process Agreement Program tali ang gobyerno ug ang MNLF combatants. Dugang ni Secretary Galvez nga sagad sa mga MNLF combatant, mga mag-uuma base sa gihimong profiling sa Mindanao State University. Busa, dakong tabang matud pa ang maong mga ekipo sa ilang panginabuhian. It is my earnest hope that this partnership will last for lifetime. Dahil kasi yung foundational arrangement po natin, nagbunga na. At yun po, magbubunga po sa mga susunod pang panahon. Gikalipay sab kini sa mga benepisyaryo. Kasi ang amin doon na mga farmers, palay asa kayong mais. Itong dalawang machineries na ito ay talagang malaki talagang makakatulong sa mga communities namin doon sa Sultan Mastura. Mato sa chairman sa MNLF, ang maong Peace Process Agreement nasugdan niadtong 1976. Apan, sa tuig 1996 na napahigayon ang Final Peace Agreement. Ug sa maong Peace Agreement, kabahin dinhi ang hinabang ngadto sa mga miyembro sa MNLF sama sa edukasyon, health, lakip na ang panginabuhian. Ito'y pinapasalamatan namin ng malaking bagay dahil it will help extensively implementation of the peace process. Kailangan alagaan natin so that we can meet its objective of serving our people. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1. Mindanao.